Hallelujah! Daigo na to ang Diyos nga buhi! Woo! Thank you, Lord! Hallelujah! We give you praise. Ipataas imong tunga kamotig soon. As I pray, Father, in the name of Jesus, we celebrate, Lord, sa imong pagka-present sa among kinabuhi. Tungod kay Lord, wala ka magpabilin sa cross, sa lubnganan, kundi buhi ka sa walay katapusan. Salamat sa pagtuo nga imong ibutang sa matag kasing-kasing namo. Nga sa dihang mituo mi Ginoo, nabatunan namo ang nabatunan nimo nga kadaugan didto sa cross sa Kalbaryo o sa imong pagkabanaw. Salamat Lord sa pagpahinumdom nimo kanamo sa paglaom nga imong gihatag sa matag usa nga nagpadayon sa pagtuo kanimo ug sa mutuo pa kanimo sa imong gibuhat dito sa cross. Balikon ako amahan, we celebrate the victory, Lord. Ang kamatayon wala makapukan to kay Jesus Diyos sa walay katapusan. Bless every heart as we listen to your word this morning. In Jesus' name, ang tanaming og amen. Mga panglingkod mo mga igsoon. Buhi ang Diyos. Amen. Dili siya katong Diyos sa relihiyon nga atong gisimba karong buntaga. Kay ang Diyos sa relihiyon kada tuig mamatay. Kada tuig ilubong, bilaran, o kada tuig i-celebrate ang pagkabanhaw. But mayon ko kayong buntaga, kausara sa history sa Biblia. Once and for all, nalangsang sa cross, namatay gilubong, on the third day, nabuhi siya. Kaya ang kamatayon, dili makapugong niya. Kay Diyos siya. Subuhi siya since the day of resurrection. Buhi siya, naglingkod sa tuo siyang amahan. Nagpaabot sa hustong panahon nga mobalik siya for the second time diri sa kalibutan. Mga igsoon ko diya sa Ginoo. Sa four gospel, upat gospel, maayong balita diya sa Biblia, from the book of Matthew, Mark, Luke, and John, gihisgutan na daan ni Ginoong Jesus. Ang tanghitabo, wala pa gani mahitabo, gisulti na niya daan. Ug ato ning tan-awon sa upat lang ka gospel, ang unsay iyahan ang gisulti sa mga tinun-an. Kaya ang mga tinun-an niya, his closest friend, ang iyang mga disciple, katong 12. Unsay ang gisulti sa upat ka gospel nga atong basahon karong buntaga. Diri sa book of Matthew, chapter 16, verse 21. But before that, many times, makadaghan ang higayon, urag 300 kapin na hisgutan, kani nga portion sa Biblia. Nga gipanagna na ni Jesus ang iyang kamatayon o ang iyang pagkabanhaw. Note, death and resurrection is magkuyog yun silang duha. Konektado ang kamatayon o ang pagkabanhaw. Kung isgutan nato ang naitabo kang Genosus. Kay kung taman ra sa kamatayon, taman ra nga gilubong sa Jesus, ug wala mabanhaw, kawang ang imong paglingkod diha. Kawang ang atong pagtuo kaniya. Apan, ang kasulatan, bisan pagani kanato, nga wala makawitness ni aning halandungon kang itabo sa kasaysayan, naka-experience ta sa pagkabuhi sa Diyos sa atong kinabuhi. Mga igsoon, yes, nabanhaw ang atong Diyos. Amen. Nagpamatuod ang pagkabanaw ni Jesus, nagpamatuod nga Diyos siya. Ang kamatayon walay gahom niya. Kay He is the way, the truth, and the life. He is life Himself. So diri sa book of Matthew, chapter 16, verse 21, nagaingon diri, sukat ni atong higayuna, giklaro na gayod ni Jesus, pagsultis ayang mga tinunan.
kinahanglang mo adto ako sa Jerusalem aron paantuson pag-ayo. Wala pa ganyan na itabo ha, pero yan na ning gipredict. Sa mga namunuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pare, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod, listen, patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Diri sa Luke chapter 9 verse 22, Luke nagpamatuod si Luke, apostle ni Ginoong Jesus. 9:22, miingon siya, ang anak sa tao, kinsa ning anak sa tao? Jesus. Kinahanglan nga mag-antos pag-ayo ug isalikway sa mga pangulo sa mga Hudiyo, sa mga kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon siya ug banhawon sa ikatulo ka adlaw. Mark chapter 8 verse 31. Mark chapter 8 verse 31. Unya gisuginlan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway. Sorry. Walay makahimo pagpatay kanako. John chapter 10 verse 80. Usa akong gibasa ganina? Mark 8:31, sorry. Unya gisugunlan ni Jesus ang iyang mga tinunan nga mag-antos pag-ayo ang anak sa tao ug isalikway siya sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Ingon man sa kadagkuan sa mga pari, magtutudlo sa balaod, patyon siya apan sa katulo ka adlaw, mabanaw siya. Giripit ni Mark. Dirita sa John chapter 10 verse 18. Walay makahimo pagpatay kanako. Kisay nagingon? Si Jesus. Ang akong kinabuhi, ihatag ko sa kaugalingon kong pagbuot. Mahimo ko ang paghalad sa akong kinabuhi, ug mahimo ko usab ang pagbawi niini. Mao kini ang gisugo kanako sa akong amahan. Last, diri sa John chapter 2 verse 19. Si Jesus mitubag, gub-an ninyo kining maong templo, ug tukuron ko kini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw. Kinsa man ning giingon niya, isa man ning giingon niya nga templo ang iyang lawas. Insya patya ni, gub-an ni, tukuron ko ni pag-usab sa tulo ka adlaw. Igsoon, ang pagkabanaw ni Ginoong Jesus, usa sa mga pinakakahibulungang panghitabo sa kasaysayan sa kalibutan. Apan, wala kini masaksihi sa daghang mga tawo ug sa iyang mga tinunan. Tungod kay ang iyang mga tinunan was unbelief, na sila'y wala sila'y pagtuo ug naghari nila ang kahadlok sa dihang nalangsang na si Jesus sa cross. Naghari nila ang pagkadili matinuohon ug ang pagkahadlok. Mga igsoon ko diya sa Ginoo, nga unta, nakauban nila si Ginoong Jesus for almost 3 years diha sa pagministeryo sa pulong niya. Nalimtan sa mga tinunan ang iyang gisulti. Wala kini wala kini nila ekspektara nga mahitabo. Balikon ako, nalimtan nila, bisag pirmi silang nakadungog, mahitungod sa pagpanagna ni Jesus sa iyang kamatayon o sa iyang pagkabanhaw. Nalimtan nila. Mauna nga wala nila ekspektara nga mahitabo katong kahibulungang panghitabo sa pagkabanhaw. Apan sa dihang natuman ang gisulti ni Jesus, sa dihang nahitabo kini, igsoon ko diya sa Ginoo, diha pa mituo ang uban nga mga tinunan ni Ginoong Hesukristo. So mingon ko karon kanimo karong buntaga, si Jesus wala lang mamatay puli sa atong mga sala, but He rose again to give hope to those who believe in Him. Wala lang siya namatay puli sa atong mga sala,
Kuni nabanaw siya, aron hatagan kag paglaom. Ikaw nga naglingkod diha, ikaw nga nangalagad sa Ginoo, ikaw nga tinuod nagdawat sa kaluwasan, hatagan kaniyag paglaom. Tungod kay ang tao lamang nga buhi ang mahatagan nato paglaom sa kaluwasan sa atong kalag. Igsoon, kinsa ra may naka-witness sa adlaw sa pagkabanhaw? Kinsa ra may nakasaksi? Grabe ni ka panghitabo. It was kanang determinuhana sa insaktong panahon. In the right time, Jesus died on the ikatulog adlaw siya na banhaw. Kinsa ra may nakasaksi? Tanaw na to sa book of Matthew, chapter 28, 1 to 4. Matthew chapter 28, 1 to 4. Unya, milabay ang adlaw nga igpapahulay. Tungod kay Saturday to, sa mga Hudiyo, rest day nila ang Sabado. So pagkakadlawon, sa adlawng Domingo, duha ka Maria ang nagpulaw. Wala po sila mag-expect nga mahitabo ang gisulti ni Jesus. Pero muadto lang yun sila sa lubnganan, kay doon na sila'y gustong susihon. And me read this one. Sa pagkadlawon sa adlang Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Imagine ka, ang ilang tan-awon lubnganan. Sa to pa wala gyud sila mag-expect nga ang manluluwas, ang ilang gisunod, ilang gituuhan na banhaw or nabuhi. Kay unsa ilang tan-awon? Lubnganan. Kinsa may nasulubnganan? Patayng lawas. So nagpadayon, unya, sa kalit dihay kusog nga linog. Ug usa ka anghel sa Ginoo, ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato, ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway, ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardiya tungod sa labihang kahadlok kaniya ug nakuyapan pagyud sila. Kabalo ka, kinsa ray nakasaksi sa adlaw sa pagkabanaw? Only the God the Father. Only the God the Father had witnessed the resurrection sa iyang anak. Mga igsoon ko sa Ginoo, unsa ka, no? Kung ang mga tinun-an mituo pa ug nagbantay sa lubnganan, siguro daghang mga tao magpulaw. Kito na sa expectation. Hala, ingon ra ba ni siya nga mabanaw sa ikatulog ka adlaw? Laga mga tuta atong saksihan. Kung sa tong panahon pa karon, siguro doon na siguro yung media nga nag-atang dito. Gikuan siguro, kanang gitalikat siguro sa internet or sa television. Or na pa nag-TikTok na pag social media. Aron saksihan ang maong karabing kahibulungang pangitabo sa kalibutan, which is the resurrection of Jesus. Apan ang kasulatan nagmatuod nga sa wala na sa lubnganan ang patay nga lawas ni Jesus sa dihang miadto si Maria ug si Jose. Si Maria, ang duha ka Maria, mga igsoon ko diya sa Ginoo, nabanaw siya tungod kay walay gahom niya ang kamatayon kay Dios siya. Balik ko nako. Unsa ka highlight sa tibok kalibutan ang maong resurrection kung ang mga disipulo mituo pa og expectant pagayod ni ining pangitabo nga gipredict ni Ginoong Hesus. Sa verses nga atong gibasa sa ibabaw, nabasa nato nga naglinog. Kanus-am nga naglinog. Sa diyang miabot ang duha ka Maria dito sa lubnganan. Naglinog tungod kay dunay anghel gikan sa langit na naog. Unsay purpose anghel? Aron iwahing ang bato nga nag-ali. Kay gikuan man to gisirad-an og bato nga perting bugata.
Dili pwede sa duha ka Maria nga sila'y muwahing ato. Kaya di nila kaya. Pero wala na diya ang patayng lawas ni Ginoong Hesus. Sa pagnaog sa anghel, ang purpose sa anghel, iwahing ra ang bato aron makasulod ang duha ka Maria. Ug mga igsoon ko diya sa Ginoo, dito sa sulod sa lubnganan, ang nabilin mo na lamang ang lino nga hapin sa iyang lawas. Ang mga sundalo pod nga nagbantay, nakatulog, siguro wala pod sila kasaksi sa pagkabanhaw tungod kay perti nilang tuluga, perti nilang bilara, wa ko kabalo sa ilang pagbantay sa patayng lawas, nag-inom ba, nagudyaka ba? Pero ang Biblia naingon, sa dihang mikanawag ang anghel, ug milinog atong dapita, mura silang patay, kay nakakita silang anghel. Igsoon ko di sa Ginoo, wala tuoy visible nakakita sa pagkabanaw ni Jesus Christ. Wala tuoy mata naka-witness, only the Father. Ba't kabalo ka? Daghan kaayo nga wala dito sa lubnganan aron pag-witness sa pagkabanahon ni Jesus nga naka-experience nga si Jesus buhi sa walay katapusan. Amen? Kinsay maka-witness nga si Jesus buhi? Kinsay makaingon nga si Jesus buhi ug nabanaw gikan sa patay? Si Apostle Paul, ingon siya, I am the least of the disciple. Wala ko ka-witness sa pagkabanhaw. Wala ko kakita kay si Jesus manggod, after siya nabanaw, nagpakita siya sa almost 500 ka mga believers. Primero mga tinunan, napakita siya, nakita ang iyahang kanang linansangan sa iyang kamot, linansangan sa iyang tiil, nakita nila bodily resurrection. Ang iyang lawas mulapos-lapos na igsoon. Dili siya babagan sa semento, di siya mababagan sa kahoy. Kayang lawas, resurrected body. Daghang kay naka-witness before siya nisaka sa langit. Pero ingon sa Apostle Paul, wala ko kakita sa bodily resurrection, pero akong nahimamat ang Jesus nga buhi dito sa dapit. Sa dapit sa Damascus, diin akong gigukod ang mga tinunan ni Ginoong Jesus. Sa dihang na born again ka, sa dihang na-encounter nimo ang presence sa Dios, nahimamat nimo ang Dios nga nabanhaw ug buhi sa walay katapusan. Katong naka-apil sa encounter 212, apil ang taga Margos. Naka-encounter to sila sa nabanhaw nga Jesus. Ayaw kalimti. Wala tatuod dito sa dihang ang lawas niya mihawa gikan sa lubnganan. Apan hantod karon nagpadayag gihapon siya nga buhi siya sa walay katapusan. Mga igsoon ko diha sa Ginoo, unsa may paglaom nato kita nga mituo nga si Jesus mibayad puli sa atong mga sala. Kita nga naluwas ug maluwas pa gyud kadaghan pang luwasonon. Amen. About the resurrection of Christ. Usa may hope na to. Kitang kinabuhi nga pinasahi ning kalibutan na. Atong gihatag atong kinabuhi sa Ginoo. Atong gibiyaan ang kahilayan sa kalibutan. Misunod ta sa nabanhaw nga Kristo. Unsa may nagpaabot na to? Dunay duha ka butang. Isgutan ako ng mundaga. Paglaom sa matagusa nga nagpadayon sa pagtuo o sa mga mutuo pa. Are you ready, Igsoon? I'll be reading sa book of 1 Corinthians. Gusto na ko nga dasigon mo. Basaha ang 1 Corinto 15 sa inyo pag-uli sa inyong balay. Kay mahitugod na sa pagkabanhaw. Basahan ninyo sa inyong pag-uli. Balik ko na ko ang 1 Corinthians chapter 15. Karon basahon na ko ang 1 Corinthians chapter 15. Magsugod ko sa verse 42. Dili sa diay, verse 20 to 22. 1 Corinthians 15, verse 20-22. Number 1, nga paglaom sa tanang mituo sa pagkabanaw ni Jesus.
Assurance of spiritual resurrection. Kasiguruhan sa espirituhanong pagkabanhaw. Ang tanan mingog spiritual resurrection. Ang tanan mo singgit spiritual resurrection. Ato pa espirituhanong pagkabanhaw. Nagingon ang book of 1 Corinthians chapter 15 verse 20 to 22. But in fact, ang kamatuuran, Christ has been raised from the dead. Fact ha, dunay mga supported na siya mga kanang mga gitawag og facts ingon ang Biblia. Christ has been raised from the dead. Nabanaw sa mga patay. He is the first of a great harvest of all who have died. Siya ang unang ani sa tanang nangamatay. So you see, just as death came into the world, ang kamatayon misulod sa kalibutan, pinaagi sa usa ka tawo, kinsa ning tawana? Si Adan. Ang kamatayon sa espiritu, miabot sa tanang tao, pinaagi ni Adan. Now the resurrection from the dead has begun through another man. Just as everyone dies because we all belong to Adam, everyone who belongs to Christ will be given new life. Hallelujah! Mauni ang kamatuuran, assurance na to. Naghatag na to kasiguruan. Ikaw o ako, nga mituo, nga ang tanan nimong sala, gibayra na ni Jesus dito sa cross, kay siya ang first na born again in the Spirit. Listen, Exxon. Sa diyang namatay si Jesus, sa dihang midupa siya sa cross, tanan nimong sala, unsa man na kagamay o kadaghan, kaniadto karon og umalabot, tanang sala sa tibuok kalibutan, na dapat tanan sa lawas ni Jesus. Imagine nimo, gidawat niya tanan. Kay dili ta makahimo pagluwas sa atong kaugalingon. Gikan sa sala o sa silot sa sala. Nag-imagine ko, dunay news kagahapon, Biyernes, na yung mga tao nagpinitensya. Na unsa man to. Gitabunan iyang nawong. Dayon, birag, pila kapisi. Nagsabot ito sila nga magpinitensya siya tungkol kay daghang kay siyang nahimong sala tubangan sa Ginoo. Magpalatigos siya, magpaguyod siya, pero grabe na pud kaayo ang gibuhat pud sa mga tao, gipangsipa, gipangsuntok. Kung imagino nimo, kung ikaw ug ako ang mibayad sa atong sala, sa atong nakita sa television, sa news nga unsay gibuhat sa mga tao, makaagwanta ka ta? Katong gibuhat nila nga pinitensya, pulikon mo silang sala. Dili gyud to katiting sa gibuhat ni Jesus para sa ato. Imagine na gyud ang tanan. Imagine mo tanang sala from Adan hangtod sa pagbalik sa Ginoo. Ang tanang sala gidestino na nga mo ibutang sa lawas ni Ginoong Jesus aron bayran niya ang tanang sala nato. Kay kung dili pa niya bayran, kitang tanan, nakapanunod man tag spiritual death. Ang atong espiritu patay tungod sa sala. Munang ay katingala, sa wala pa ka na born again, wala pa ka mituo kang Jesus as Lord and Savior. Di gyud kaganahan mo basag Biblia. Di gyud kaganahan maminaw sa pulong sa Ginoo. Di kaganahan simba. Sa imaan ko ako na, luguson pagtagsimba. Punay Bible study, managan ta. Mutago ta. Pangiri ta ganahan, gausik-usik sa panahon. Pero sa dihang, giablihan sa Diyos atong spiritual nato nga kinabuhi. Nahimong nakabaton sa kinabuhi ni Kristo. Di ta mo undang og basa sa Biblia. Tungkay nabuhi ta spiritually. Unang kasiguruhan,
nga gibuhat ni Jesus dito sa cross uban sa pagkabanhaw. Naghatag og assurance sa kaluwasan sa sala ug sa silot sa sala sa tanang tawo nga mituo ug midawat kaniya. Kayang kamatayon mo ang pagtubo sa tanan natong masala ug sa silot ni ini nga mao ang kamatayon. Baliko nako, sa ato pa ang tanang sala nato diha sa lawas ni Kristo. Amen. Kung nagpadayon kag pagpakasala karon, still gibati ni Jesus ang kasakit tungod sa imong mga sala. Kaya ang kamatayon may pagtubos nato igsoon. Hallelujah. Muna gani nga samtang nagbitay si Kristo sa cross, misinggit siya, Amahan, nganong gibiyaan mo ako. Nganong misinggit man siya, Father, why have you forsaken me? Ano imo man kong gibiyaan? Nganong gibiyaan man siya siyang amahan? Tungod kay ang iyang lawas na puno sa tanang sala, sa tanang tao, apil imo ug apil ako. Naa sa lawas ni Ginong Hesukristo. Namatay siya ron bayran tanatong mga sala. Human siya namatay gilubong, uban ang tanan nimong sala. Amen. Tanan nimong sala na lubong, padayon nga malubong. Amen. Apan sa ito kutulo ka adlaw na banaw siya, wala na ilabot ang sala. Muna ang Bible nag-ingon, siya ang first harvest. Siya ang unang nag-experience sa spiritual nga pagkabuhi. Aron ang tanang mituon niya, makabaton sa iyang kinabuhi samtang napata sa lawas. So, kumingkag ani, harvest of soul, mga naluwas. Naluwas na ba ka? Ningon ang Biblia, si Jesus was the first harvest among the many harvests. Ito pang iyang kamatayon dito sa cross, nag-ani og daghang tao aron maluwas, aron maborn again, aron makabaton sa kinabuhi sa espiritu. Kaysa dihang nakasalata, patay ta spiritually. But ang kamatayon ni Kristo nga nagbayad sa atong mga sala, naghatag na tong kasiguruhan nga nakabaton na ta karon sa eternal life. Kinsa nakabaton sa eternal life? Ang eternal life is the life of Christ. Muna sa dihang nabanhaw siya sa kinabuhi niya nga eternal life. Muna ang tanang mutog mudawat kaniya nakabaton sa kinabuhing walay katapusan. Balikon ako, number 1, assurance, kasiguruhan nga kanang imong experience sa born again is an hope for you. Sa sunod nga isgutan ako. So, ingon anigson, ingon ang espirituhanong kamatayon misulod pinagi kang Adan. Amen. Spiritual death may abot sa tanang tao because of Adam. Tanan namatay spiritually. But pasabot, walay connection sa kinabuhi nga mao si Kristo. But pasabot, separated from life. Sa to pa ang Diyos, eternal life, ang tao, eternal death. Ug sa diyang nabanaw si Jesus, iksoon ang pagkabanaw niya, may abot sa tao ang eternal life. Kung wala pa siya nabanhaw, nagpadayon tang patay spiritually. But because nabanhaw siya, iyahang gipaambit ang iyang kinabuhi, which is eternal life. Ingon nga ang tanan patay, balikon ako, spiritual death. Tungod sa kaliwat ni Adan, ang tanan usab nga midawat ni Kristo, nahiusak kaniya, gihatagag bag-ong kinabuhi. Gihatagag eternal life. So pinaagi sa pagkabanhaw ni Ginoong Jesus, ang tanang tao, ikaw nga naglingkod nga kabatog eternal life, naapay mga tao nga kaming makabatong silag hope, nga mabuhi ilang spirito because of the resurrection ni Ginoong Jesus. John chapter 5 verse 24. John chapter 5 verse 24. I tell you the truth, ingon si Jesus. Those who listen to my message and believe in God who sent me have eternal life. Tanan basa? Go. I tell you the truth.
those who listen to my message and believe in God who sent me have eternal. Padayon, they will never be condemned for their sins, but they have already passed from death into life. Palakpakan na to ang Diyos, anak. Kadtong naminaw sa akong mensahe, believe in God. Nagapadayon. Kaya daghang kayo ni backslide. Daghang kayo wala na maminaw. Daghang na kayo hindi mo basa sa Biblia. Nalingaw. Kaya ang pagtuo mag-abot sa siging paminaw, siging basa. Munang ang uban nagkabugnaw, kaya wala na may kainit sa pagbasa. Wala na may kainit sa presensya sa Diyos. Ni undag simba, ni undag basa. Ang gisulti diya, those who listen to my message and believe, present ng believe, ha? In God who sent me, have eternal life. Kinsa man ang eternal life? Sa Diyos ni nga life. Kinabuhi ni sa Diyos. Nga atong kinabuhion samtang ni apata sa lawas. Muna gitagang assurance, wala na sila mahukmi sa ilang sala. Ingnay mong kaugalian, wala na ko mahukmi sa akong mga sala. Apan, nakalabang nako. Gikan sa kamatayon, ngadto sa kinabuhi. Naabay mga buhi dire. Naabay mga buhi dire. Nakalabang na. Gikan sa kamatayon espiritual. Because naminaw, because mituo, ingon si Jesus, nakalabang na ka. Wala na ka sa patay. Naana ka sa kinabuhi. Ayaw na siya buhi, Igsoon. Kaya kining kinabuhi ni Jesus is abundant life. Madagayaon nga kinabuhi. Mao ni nga kinabuhi nga naghatag nimog kana bang kakontento sa atong pagkinabuhi diri sa kalibutan. Kani nga klases kinabuhi, matarong ni nga kinabuhi. Nasiparar ni sa sala nga kinabuhi. Dumakasala pa, pero dili makasasala. This is the life of Christ nga iyang gi-share na to. Iyang gipaambit na to. Kay kitang tanan patay espiritual. Gipaambitan niya siyang kinabuhi. Aron atong ma-experience unsa ning kinabuhi nga naa kang Kristo. Naka-experience na ba sa kinabuhi ni Kristo? Pagkalami. Daghang mga tao nakalabang na unta gikan sa kinabuhi sa kamatayon, nimbalik sa kamatayon. Sorry. Luoy kayo. Wala tagaig bili ang gibuhat ni Jesus dito sa cross. Grabing sakripisyo. Aron lamang mapakita niya unsa ta kagahigugman niya. Unsa ta ka importante niya. Unsa nga gusto niya makauban ta niya sa walay katapusan. First panalangin nimo is spiritual. Spiritual magkabuhi. Spiritual nga pagkabuhi nimo. Dako kay ng panalangin. Makasabot na ka mo basa sa Biblia. Maghilak na ka sa dihang magbasa ka sa Bible. Kani nga Biblia igsoon nga hapit na nalata, daghan na ni cross. Kasi dihang mo basa ka, hatagan o kinabuhi sa Dios ang iyang pulong. Mahimong buhi ang mga patay sa una sa imong kinabuhi, mahimong buhi tungod sa gibuhat ni Jesus puli nimo. Number 2, last, assurance of bodily resurrection. Kasiguruhan nga kanang imong lawas banhawon sa Ginoo. Woohoo! Number 1, assurance. Ang pagkabanaw ni Jesus naghatag og kasiguruhan sa espiritual nimong pagkabanhaw. Ang tanang espiritual nga nabanaw mo singgit og ako na. Oh, thank you Lord. Do na tay paabuton. Ang tanang nabanaw spiritually, paabuton nato ning giingon sa Biblia, bodily resurrection. Lawas nato kining atong gipuyan. Igsoon,
Maparihan ni sa nabanhaw nga lawas ni Jesus, resurrected body. Okay, basahon na to diri sa, okay, 1 Corinthians 15 verse 23. 1 Corinthians 15 verse 23. But there is an order to the resurrection. Dunay order. Si Christ was raised as the first of the harvest. Amen? Siya'y unang nabali, na-restore, or iyahang napuyan ang kinabuhi nga walay katapusan, eternal life, kaya siya mana, o katong mga iya ni Kristo, nakaani sa kaluwasan. Dayon, then all who belong to Christ, kinsay belong to Christ karong buntaga, will be raised when He comes back. Hallelujah. Sige, palakpakan na to siya. Hallelujah. Mauna ni ang bodily. Then, all who belong to Christ, katong nakabato nag-eternal life. Listen pag-ayo. Ayaw ni siya buhi eh. Katong nakabato nag-eternal life will experience banhawon when Jesus comes for the second time. Ang pagkabanaw ni Jesus, naghatag na tog assurance, igsoon, ikaw nga nabuhi spiritually, makasinati tag bodily resurrection. This is coming. Umaabot pa. Gusto na kong basahon 1 Corinthians 15, gikan sa 42. Minaw lang mo igsoon, Bisaya man eh. Verse 42. Ingon ni ini ang mahitabo sa panahon nga banhawon ang mga patay. Naabay mga patay karon sa menteryo? Naabay patay karon sa menteryo? Daghang kayo no? Since Adam, daghang kayong patay. Ang lawas nga ilubong, madunot. Apan sa pagkabanhaw nan ini, dili na kini madunot. Wow, Lord. Gilubong nga walay bili og huyang. Apan kung banhaw na kini, mahimayaon og ligon. Iniglubong sa lawa, iniglubong ni ini, lawas kini nga yutanon, apan kung banhawon na kini, lawas na nga espirituhanon. Kaya ang kasulatan nag-ingon, ang unang tao nga si Adan, gibuhat nga buhi, apan ang katapusang Adan, mo ang espiritu nga naghatag og kinabuhi. Dili ang espirituhanon mo'y naguna, kundili ang lawasnon, og musunod ang espirituhanon. Ang unang Adan, gihimo gikan sa abog sa yuta, ang ikaduhang Adan, mianhi gikan sa langit. Ang yutanon sama sa hinimo gikan sa yuta, og ang langit nun sama ni adtong mianhi gikan sa langit. Ingon nga, nagsulob kita sa dagway sa tao, nga hinimo gikan sa yuta, magsulob unya kita sa dagway sa tao, nga gikan sa langit. Mga igsoon, ang buot nung ipasabot, ang hinimo gikan sa unod ug sa dugo, dili makaambit sa gingharian sa Dios, ug ang butang nga madunot, dili makaambit sa kinaiyan atong wala madunot. This is the mystery. Dili ang tanan kanato mamatay. Apil ko, ikaw. Uy, wala may, dili mo apil. Ingon dire, dili ang tanan kanato mamatay. Apil ko. Ikaw. Apan, kitang tanan, kalit nga mga usab, apil na tang tanan. Amen. Come na Lord, come na Lord. Kitang tanan mga usab, sama kakalit sa usa ka pagpangilok, mahitabo kini inigtingog sa katapusang tumpeta, kay inigtingog nini ang mga patay banhawon aron dili na gayud mamatay. Ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot, kinahanglan magsulob sa pagkadili na madunot. O kining lawas nga mamatay, kinahanglan magsulob sa dili mamatay. Busa ko kining lawasa, masuloban na sa pagkadili madunot. O kung kining lawas nga mamatay, masuluban sa pagkadili mamatay, matuman ang kasulatan nga nag-ingon, gilaglag sa dayon ang kamatayon, diha sa hingpit nga kadaugan. O kamatayon, hain na ang imong kadaugan. O kamatayon, hain ang imong kalala. Ang kamatayon,
Ang kalala sa kamatayon nagagikan sa sala ug ang gahom sa sala nagagikan sa balaod. Apan salamat sa Dios nga naghatag natong kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Palakpak para niya igsoon. Paminaw pagaigsoon. Kini bitang hope nato atong lawas mabanhaw. Paabuton ni nato. Og ang mo qualify ani katong buhi espiritual. Katong nabuhi espiritual. Diri sa 1 Thessalonians, last verse po ni, second to the last verse. 1 Thessalonians chapter 4 verse 15 to 17. Ang pagtulunan nga gitudlo sa Ginoo namo kaninyo mao kini. Kita nga buhi sa pagbalik sa Ginoo, dili maguna ni adtong nangamatay na. Unya mabati ang singgit sa pagmando ug ang tingog sa arkanghel. Ingon man ang lanog sa tumpeta sa Dios. Mukunsad ang Ginoo gikan sa langit. Mao'y unang mabanaw katong nangamatay nga nagtuo kang Kristo. Unya kita nga buhi pa ni atong adlaw. Bayawon uban kaniya kanila dito sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo ug kita unya uban na kanunay sa Ginoo. Hapit na ni mahitabo. The second coming of the Lord Jesus Christ, mahitabo ang first resurrection sa lawas. Kaning gitawag og rapture nga mao ni atong gipaabot. Anytime, any month, any year, any minute, any second. Walay ilhanan ang rapture. Pero ingon ang Biblia, mao ni ang pagbanhaw, mao ni ang pagsakgaw sa mga nangataw nagpadayon sa pagpaminaw, nagkinabuhi diha kang Kristo. Sakgawon sa panganod, una ang mga patay, mga lubnganan, mga abli, ug ang mga patayng lawas, bangunon, pulihan, ug resurrected body. Ug ang buhi, lawas nato, automatic, resurrected body ang ipuli ani. Kay mo ni musugat kang Ginoong Hesus diha sa panganod. Mao ni event nga witness na sa tibuok kalibutan. Ang first resurrection wala masaksihi sa mga tao. But this second resurrection will be witness sa tibuok kalibutan. Sa tanang social media, sa tanang internet, sa tanang television, masaksihan ang pagsakgaw sa mga katawhan sa Dios aron ihikling gikan niining kalibutan nga dili na makaya tan-awon sa Ginoo. Hilabihan na kangilad. Hilabihan na kadunot. And Jesus is coming very, very soon. Mao man gani igsoon nga ikaw naglingkod diha. Ikaw nga nakabaton sa first resurrection, spiritual resurrection. Paminaw pag-ayo sa last verse sa 1 Corinthians chapter 15 verse 58. Ingon siya. So my dear brothers and sisters, be strong. Ang tanaming og be strong. Unmovable. Be strong. Paglikon sa imong pagtuo. Ayaw padani sa dautan. Kundi padani sa pagtuo diha kang Kristo. Dili matarog, unmovable. Always work enthusiastically for the Lord. Kana bang pagpangalagad nga madasigon diya sa Ginoo? Walay luya-luya. Kay doon na tayo gipaabot. Pwede na untang mo relax. Ba't doon naman ko gipaabot? This is my only hope. Kadi ko maapil sa tatakay sa 666 is the bodily resurrection. The first resurrection, which is rapture. For you know that nothing you do for the Lord is ever useless. Wala gigibuhat nimo para sa Ginoo nga walay bili. Kanang imong pakinabuhi. Kinabuhi nga, gibiyaan nimo ang dautan para embrace ang matarong, it's not useless.
Kanang imong pagsiparar sa imong barkada nga nagdaldan nimong dautan, it's not useless. Gi-preserve nimo imong kaugalingon. Imong gigugma imong kaugalingon. Nga makita nimo imong kaugalingon. Nga ma-witness nimo mismo ang promise. Remember, gi-predict ni Jesus ang iyang pagkabanhaw. Karon gisulti sa Biblia nga dunay pagkabanhaw gikan sa atong lawas. Buhi man ta o patay atong paglaom aron dili ta maapil sa judgment sa kalibutan is the first bodily resurrection. Kay dunay ikaduha katong nangabilin igsoon nga moantos pag-ayo. Munang ingon ang Biblia, igsoon to conclude, ingnon ta ka niya pata sa kalibutan. Nagatubang patag mga pagsulay para i-test ang atong pagtuon niya. Matubang patag temptasyon aron isuta kung tinuod ba gyud kang Kristo. Tintalon ka sa social media, tintalon ka sa mga barkada, tintalon pa ka unsa pang klases panintal sa imuha. Niya patas kalibutan. Matubang patag kalisod, matubang patag mga sufferings. Ayaw ibaylo sa paglaom nga gibutang sa Dios nimo. Kay dili na rin mausap. Giyasahan ka karon sa eternal life. Ayaw pagkatarog. Unsa man kalisod sa kalibutan, taas naman kaayo ang gasolina, taas naman ang palaliton. Kung si Kristo imong Ginoo, makasurvive gihapon ta. Egsoon. Kinabuhion lang nato si Kristo. Ato lang kada adlaw, Lord, anytime karon adlaw, ako sadang mag-devotional ko, Lord, kung karon na, ready na kay ko. Kay everyday I'm ready. I'm ready. Ready ko sa kung nahuna, ready ko sa kung pagbati, ready ko. We must be ready. Kay kaning panghitabuad, dili na ni magdugay. Kinang di ta magtarog sa atong paglaom, igsoon. Nga banhawon ang mga patay. Ug ang mga buhi, inigbalik ni Ginoong Hesus. Kupti ang mga pagtuo, kinabuhi ang pagtuo, ikaw ray makabenepisyo. Kung the other way imong buhaton, ikaw ray gansi. Makita unya nimo, tinuod di ay ang gisulti sa Ginoo ug nabilin ko. Tinuod di ay ug mingon ko nimo, tinuod gayod. Dili mamakak ang Dios. Usa duha ka butang ang paglaom sa paggabanhaw. Number 1, spiritual nga paggabanhaw. Ikaduha, paggabanhaw sa lawas. Yes, kaning lawasa magkadunot. I am 72 years old. Sa 16 pa ko, perti pag yung nindutas aping. Wa pay kunot. Ang buhok nindot pa kaayo, ang lawas nindot pa kaayo. Pero samtang magkataas ang edad, magkadunot. Kining lawasa, magkaugnas. Kay dili ning lawasa magdugay sa kalibutan. But kining lawasa dunay paglaom. Busa lawas, fight! Amen? Fight the good fight of faith. Awaya ang dautan, embrace ang maayo. Kay dili kawangon sa Dios ang iyang gisaan. Manindog ta mga igsoon. Bitbita ang paglaom. Yes, daghang mutamay nato. Daghang mubatok nato. Daghang antuso nato. Ba't padayon ta pagsunod kang Ginoong Hesus? Kay ang dalan niya, mo ning dalan bisag sigpit, apan dunay kasiguruan. Amahan nga langit nun, salamat kay Lord. Salamat. Because you live, we can face tomorrow. Imo man ganiming gibuhi spiritual, Lord, kung sa paka masustain me hantod sa imong pagbalik.
Salamat sa paglaom nga imong gibutang sa matag kasing-kasing namo. Nga sa adlaw sa imong pagkabanhaw, na ay hope sa tanang mituo kanimo. I pray this morning, Lord, sa tanang nawad-ag kadasig. Nawad-an na, Lord, naluya na. Na-discourage na sa mga giatubang sa kalibutan. Na-discourage na sa lain-laing paagi. I pray that this morning, mabalik, Ginoo, ang maong paglaom, ang maong hope. Nga wala may laing makuptan karong panahon na, Lord, kundili ang imong gipromise na mo. Salamat kayo, Lord, nga makaplagan karong buntaga nga walay usa nga mo backslide, walay usa nga mubuhi sa ilang pagtuo. Hallelujah, Lord. Kay imo ning gibayran kini nga pagtuo nga imong gigasa na mo. Dili na hamay-hamay nga kaluwasan, imong kinabuhi, imong gibugti para mabatunan na mo, Lord. Salamat, gusto nimo ma-experience na mo. Kining promise nimo nga banahon ang mga patay, banahon ang mga buhi, ilisag himayaon nga lawas. Salamat, Lord. I pray for those who will recommit this morning. I pray for those, Lord, na what ag hope nga makabatog hope this morning. In the name of Jesus, Lord. Ang tanan, Ginoo, nga nakuan pa, Lord, na involved pa sa nga dili maayo, nga dili mo kabubuton. Matangtang, Ginoo, sa maong kahimtang. Kung makaalagad na nimo, Ginoo, sincero, matarong, nagsubay sa dalan sa kinabuhi. Ngong ikaw, Ginoong Jesus. Samtang nagbarog ka daig soon, tagaan ka na kong panahon. Kung unsa man imong pagkinabuhi, na Kristohano na ka. Pero in and out ka. Bugnaw, init-init, bugnaw-bugnaw. Have a commitment this morning to the Lord. Dili sayo na yang gibugti para nimo. Ayaw sa isang sanuni, nga biyaan nimo siya. Dili. Gusto kang mo-commit balik sa mga, just pray. Lord, I recommit my life to you back, Lord. Kung na-discourage na ka, Lord, balik na ako ang kainit. Kabubuton sa Ginoo. Ingon siya, be steadfast, unmovable. Paglig-on, ayaw pagtarog. Padayon. Tungod kay kini nga paglaom, nasa atong atubangan o buhi ni nga promise sa Ginoo. Thank you sa tanang nag-recommit this morning, Lord. Kung silang gitugyan diya kanimo, gihalad kanimo. Adunay change of mind, a change of direction may tabo. Ang power sa pagkabanhaw mamuhat sa matagusa. I declare healing sa matagusa, Lord. Kung doon na may nagbalatian, I declare healing this morning. Ang power sa pagkabanhaw mahimong mamuhat sa matagusa kanamo sa ngalan ni Jesus. Sa ngalan ni Jesus. Salamat, Lord. I-claim imong portion karong buntaga igsoon. Hallelujah. Ni ang presence ni Lord. Ang kuna, ang panalangin sa pagkabanhaw. Ang kuna, ang promise. Lord, kuptan ako imong saad, Ginoo. Sige, sulti ang Ginoo. Lord, kuptan ako, di ko mubiya ni mo, Lord. Tell the Lord, ni Asya igsoon. Express imong kaugalingon di sa Ginoo. Hallelujah. Kung doon na may mga butang ay magatuban karong buntaga, pangayog kusog sa Ginoo nga makalabang ka ani. To kay buhi siya. Gusto niya makapadayon ka, mulahutay ka. Tungod kay kanang bulahang adlaw, iyang gipaabot nga makuyog ka na. Makuyog ta niya sa walay katapusan. Salamat, Lord. Empower your people in the name of Jesus. Nga mupadayon mi pagbarog nga malig-on, Ginoo. Dili matarog, Lord, in the name of Jesus. Madasigon sa imong buluhaton, magpaabot hantod sa imong pagbalik. Bless every heart this morning, God. We just honor you for your word. Thank you, Lord, sa spiritual resurrection o sa body resurrection. Sa ngalan ni Jesus, ang tanan mo palakpak sa Ginoo. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Musinggit og amen. Lingkod mo mga igsoon.